Pamaskong Handog alay sa kabataan nga programa sa kapulisan karong Kapaskuhan. Gisugdala. Ani ang report. Easy ang gibaylo sa mga kabataang nahatagan og regalo sa mga personay sa Davao City Police Office atol sa kick-off ceremony sa proyekto nilang Pamaskong Handog alay sa kabataan. Mga kabataan sa nagkadayang presinto o mga kabataang lumad ang nahatagan og grasya. Nalipay ka? Oh, Ha? Unsa man ang nadawan? i-deliver og mga makaon. Salamat. Salamat. Among programa mo na katulong tuig nga ginabuhat sa DCPO. O dito matatapos, sunod-sunod pa po ito, bawat istasyon magkakaroon po kami ng pamaskong handog para sa kabataan. Nagpabunggayo sabang matag stasyon silang Christmas mobile. Diin gipuno nila kini og Christmas decors. Sa mobile sa Talumok Police nakisadya pa sila Santa Claus ug si Spider-Man. Gawas nga mapabati ang Pasko sa kabataan. Pamaagi usab kini sa kapulisan nga mausab ang imahe sa mga pulis. Inay kahadlukan ang pulis amigo sa mga bata. Ginagawang panakot yung mga pulis, susumbong ito sa pulis, parang ganun ba? So dapat baguhin natin ito. Magsimula dapat to sa mga magulang at sa atin na ang pulis po ay kakampi natin, hindi po ito ang dapat katakutan, lalong-lalo na ng mga kabataan. Gitapos ang programa, pinaagi sa pabudot nga sayaw nga dalit sa kapulisan. Kauban si Major Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.